Maayong buntag ka natong tanan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa iyang walay puas nga padayon nga panalangin nga atong natagamtaman sa atong mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kadasig nga iyang gihatag sa atoa nga niya kita karon aron magsimba o magdayeg diha sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsunan, dili ta magalangan moadto ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Episo Kapitulo 6, versikulo 10 hangtod sa versikulo 17. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, sa katapusan, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isunod ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo o sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios og inig-abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa, pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, o ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait, ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming, nga mao ang inyong pagtuo, kay pinaagi ni ini makapalong kamo sa kanang nagsiga na ipana kaninyo sa yawa. O ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios na gihatag kaninyo sa Espiritu ingon nga espada. Ang Ginoo magapanalangin kanato karon nga kabuntagon sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Ang atong tema, mga hinagiban nga espirituhano. Dulo nato ang Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Gamhanan ug dalaygon nga Dios niini nga kabuntagon, nagpasalamat mi kanimo Ginoo sa kahigayunan nga makahimo kami sa pagtuon ug pagpamalandong sa imong mga pulo. Ginoong Dios, ang akong mga pag-ampo samtang amo kining pamalandungan, ablihi ang among mga pagpanabot, andama ang among mga kasing-kasing, ug bubui ang matag usa kanamo Ginoo sa kaalam nga gikan kanimo. Gamita pud ko Ginoong Dios niini nga kabuntagon, ingon nga imong instrumento aron ang imong tiunay nga mensahe mabati dinhi sa among taliwala. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini ang ako mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo sa opportunity nga makabati na punta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, mauni ang pagkaon sa atong kalag. Mauni atong panahon nga gitinta lang atong Ginoong Kristo niadtong nagpasting siya sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi ug giduol siya sa yawa o gitagaan siya mga bato. Kay nakita man sa yawa nga gigutom ang atong Ginoong Kristo. Giingnan siya sa yawa, buhata og pan kining mga bato. Kaya ang una-una sa yawa nga buhaton gyud sa Ginoo katong bato ug pan kay gigutom man siya. Pero unsay giingon sa Ginoo? Dili mabuhi ang tao sa lunlon tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Ang buti pasabot mga kaigsunan sa Ginoo nga ang tao kinahanglan mabuhi siya spiritually, mabuhi pud siya materially. For example, kini nga tong lawas na kinahanglan gyud ni siya og material nga pagkaon. Dili ta mabuhi kung di ta makakaon og material nga pagkaon. Kini nga tong espirituhanon nga bahin, dili po ni mabuhi kung dili makakaon o espirituhanon nga pagkaon. Ang atong kalag, niwang ning atong kalag kung dili ni makakaon sa pulong sa Ginoo. Mao na ang Kristohanon na kinahanglan kanunay nga makabati sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mauni ang pagkaon sa atong kalag. Kay sa mga panahon nga dili kini makakaon sa pulong sa Ginoo, luoy kaayo ang atong kalag mga kaigsunan. Now, kita ng mga Kristohanon, doon na tayo kaaway. Ang kaaway nato, dili ang atong silingan. Ang kaaway nato, dili ang atong isig katao. Apan, ang kaaway nato ng mga Kristohanon, mao ang yawa. Matod pa sa pulong sa Ginoo, pagbantay ka mo. Kaya ang inyong kaaway, nagalibot-libot sama sa liyon nga nangitag matukob. Kinsa man ang kanunay ginapaningkamutan sa yawa nga iyang tukbot. Dili kadto mga taong walay panahon sa Ginoo. Dili kadto mga taong wala mga lagad sa Ginoo. Kay iyahan naman to. Ang ginapaningkamutan sa yawa nga iyang matukob katong mga magtotoo. Mao na nga nagkinahanglan gyud ta og mga hinagiban aron makasukol ta sa atong kaaway nga mao ang yawa. Sama ka nang moadto kag panggubatan kung usa ka kasundalo.
Di ka moadtog panggubatan nga wala kay armas. Di man gid na pwede. Nga mosulong ka sa gubat nga wala kay armas. Kinahanglan, adto ka sa gubat, una, batit ka. Niagi ka og training, niagi ka og pagbansay sa imong kaugalingon. Hindi human nga nabansay ka sa imong kaugalingon, kinahanglan magdala ka og intact ng mga hinagiban para sa gubat. Mao na makaigsunan ang kinaiya sa usa ka sundalo. Dili siya basta-basta moadto siya sa panggubatan nga dili siya andam, dili siya preparado sa iyang kaugalingon. Dili siya intact sa tanang kahimanan sa gubat. Manang kita nga mga magtotoo, aduna tay kaaway nga matag karunugon niya, pwede na siya mo atake sa atoa. Manang kinahanglan tag hinagiban. Manang ingon ang pulong sa Ginoo sa katapusan lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagpakikihiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Buti pasabot makig-join ta sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo naghupot og dakong gahom nga kaya niyang lumpagon ang gahom sa kaaway. Kunyaw siyang giingon diha sa verse 11. Isunod ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa tanang pagpanglimbong sa yawa. Kining yawa nga atong kaaway, kargado kining limbong. Mabitaw ng ingon ng Ginoo ang taong makakon niliwat ra daw siya sa iyang amahan nga mao ang yawa. Mga Kristohanon, likayan nato ang pagpamakak. Kay kung mamakak ta, napaghihapon sa ato ang kinaya sa yawa. Kaya ang yawa, bakakot. Tanawan ninyo ang advice sa ato sa pulong sa Ginoo. Isunod ninyo ang tanang kahimanan sa gubat. Buti pasabot nga, kita nga mga Kristohanon, kinahanglan na sangkap ta niini nga mga kahimanan. Tungod kay matag karunugon niya, makigubat ta sa atong kaaway nga mao ang yawa. Matod pa niya dinhi, isunog ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo. Itang mga Kristohanon gisangkapan ta sa ginugmang kahimanan pagpakigubat sa atong kaaway. Sa tuyo ug tumong nga matod pa dinhi aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Aron masabtan nato, mailhan nato ang pagpanglimbong sa yawa. Kung wala ta ang mga hinagiban nga gikan sa Ginoo, dali ratang limbongan sa yawa. Dali ratang hayloon sa yawa. Pero kung nataana nga mga hinagiban, makasukol ta batok sa tanang pagpanglimbong sa yawa. Buti pasabot nga, dili kaniya basta-basta malimbungan. Tungod kay naa kay hinagiban nga gisulob nimo nga gihatag kanimo sa Ginoo. Verse 12. Ay wala kita makig-away batok sa dugo ug uno, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom o sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Kanang iyang giiskutan nga naa sa kalangitan ng mga gahom, kanang gahom sa kangitngit nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Ining kalibutan karon mga kaigsunan gigamhan ni sa yawa. Manang ang pulong sa Ginoo nag-advise ato diya sa bersikulo 13. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios ug inigabot unya sa daotang adlaw nakasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Buti pasabot mga kaigsunan kung naa kaani nga mga hinagiban, dili gyud ka basta-bastang mulunga sa pagpakig-away sa kaaway. Di ka basta-basta mulunga sa pagpakig-away sa pagpakig-asdang sa tanang trabaho sa yawa. Ano sa mga Kristohanon nga may influensyahan na siya sa dagan sa kalibutan, may nga dayon siya kapoy naman ko sa pagpangalagad. Apan kung nagsulob ka ginagiban nga gikan sa Ginoo, sigurado gyud ko gyud ka malimbungan sa yawa. Unsa ang mga hinagiban? Verse 14, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Kamatuoran, unsa man ning kamatuoran? Kining pulong sa Ginoo. Kamatuoran nga kung ang tawo mo salig ug mutuo sa Dios, siya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kanang tanang mga kamatuoran nga naghisgot kabahin sa mga butang espirituhanon, mao na ang bot niya pasabot nga atong isulob. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kung nahibalo ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran muhatag kaninyo kagawasan. Buti pasabot nga ang tao nabilanggo di ay sa gahom sa yawa. Ang tao di ay gigamhan sa yawa. Kung wala siya kabalo sa kamatuoran, magpabilin siyang binilanggo sa yawa. Apan kung masayod ka sa kamatuoran, mahigawas ka diha sa pagkabinilanggo ug mahimo kang gawas mo. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kung nahibalo ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran mo'y muhatag kanatog kagawasan. Kung wala ta nahibalo sa kamatuoran, magpabilin tang binilanggo diha sa gahom sa kaaway. Apan kung masayod ta sa kamatuoran, ang kamatuoran mo pagawas ka nato gikan sa pagkabinilanggo sa kaaway. Manang pasalamatan nato ang Ginoo nga kita gawas no na karon ug dili na ta kontrolado sa yawa. Manang karon
lahi na ang nagmando sa ato. Dili na ang yawa, o dili mauna ang Ginoo. O kay ang Ginoo naman ang nagmando sa atong kinabuhi, siya na ang atong gisunod kung dili na ang yawa. Mao nang Ginoo na ang atong ginisimba, dili na ang yawa. Pero niadtong wala pa ta diha sa Ginoo, yawa ang kanunay natong ginasimba. Ipagani na mawala sa atong baba sa una. Gamay lang nga kasikas, yawa na dayon ang mugula sa atong baba. Naobserbahan ninyo na? Sa mga taong wala pa diha sa Ginoo, halos puro yawa ang nasa baba. Nanawar agad mag-obserba ko diri. Kini mga bata bitaw kanang magdulag basketball, di lang makapunit og bola mo yawa dayon. Yawa ang naa sa baba. Nya naman, tungod kay ang yawa mo'y nagkontrol sa kaugalingon, kay wala masayod sa kamatuoran. Apan ang tao mo nasayod sa kamatuoran, dili na mugula nga mga pulong siyang baba, tungod kay dili na ang yawa mo'y nagkontrol sa iyang kinabuhi. Manang kinsa man ang mapahigawas kanato og gikan sa pagkontrol sa yawa ang Ginoo, ang kamatuoran. Mao na ang pulong sa Ginoo nagingon, isulod ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa tanang pagpanglimbong sa yawa. Di ba kaniadto lisod kay tang mga lagad sa Ginoo? Tungod kay dili ta gusto mo biya sa atong naandan nga mga pagtulunan. Kaya natong iyon na una, mao ni ang tama, mao ni ang insakto. Daghan paghani mga tao magdumot sa mga taong nagwali sa pulong sa Ginoo. Kaya dili nila gusto biyaan ang ilang naandan nga pagtulunan. Kay gilimbungan ta kaniadto sa yawa. Pero kung masayod ka sa kamatuoran, kaya na nimo na ingnon ang yawa, ayaw na ko limbungi kay nakapalo na ko sa kamatuoran. Salamat sa Ginoo nga ikaw karon nakasayod sa kamatuoran. Ang Ginoo na mo'y nagkontrol sa atong kinabuhi og atong nakita giunsa sa Ginoo pag-usab, giunsa sa Ginoo pagbag-o ang atong kinabuhi, nganuman nga moan ni nakagsimbahan kana tungod kay gibag-o na ta sa Ginoo. Nganong ganado naman ta maminaw sa pulong sa Ginoo, nganong gusto na tang mosimba, nganong gusto na tang muday kanunay sa Ginoo, magpasalamat sa Ginoo tungod kay gibag-o sa Ginoo ang atong kinabuhi, tungod kay gipahigawas ta sa Ginoo gikan sa kaulipnan, gikan sa pagpanglimbong sa kaaway. Nausa man ang atong isulog una, kamatuoran. Ang buti pasabot sa pagsulob sa kamatuoran, ikinabuhi nimo ang kamatuoran sa Ginoo. Dili lang kay igo lang ka nagsimba, igo lang ka maminaw, pero wala nimo gikinabuhi ang kamatuoran. Ikinabuhi nato sama nga ang atong pisikal nga lawas, ginapakaon nato katunuso sa kaadlaw, gikinahanglan kining atong kalag kanunay nato pakaunon sa kamatuoran nga moang pulong sa Dios. Musa pagyod ang iyang giingon dinhi. Atong gamiton ang kamatuoran ingon nga bakos. Musa may buti pasabutan ang bakos mga kaigsunan. Pagpugong sa atong hawak, himuon nato nga bakos ang kamatuoran. Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa atong dughan. Kasayod ta nga ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ang mga tawo nga mituog misalig sa Ginoo, gihatagan na siya pagkamatarong sa Dios. O kanang nga pagkamatarong kinahanglan atong himuon nga salipod sa atong dughan. Aron nga dili ta basta-basta maigo sa anak o mga hinagiban sa yawa. Unsa pa gyud mga kaigsunan? Bersikulo 15 ingon siya, og ang kadasig sa pagsangyaw sumaayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Kinahanglan di kitang mga Kristohanon magbadasigon ta sa pagsangyaw sumaayong balita. Magbadasigon ta sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Unsa pa gyud nga mga hinagiban? Dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo. Kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga na ipana kaninyo sa yawa. Kinahanglan kanunay nato huptan ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay kining pagtuo mao ni siya ang mopalong sa tanang nagsiga nga ipana kanato sa kaaway. Kita nga mga magtotoo ang kanunay ginapuntarya sa yawa. Nagapangita siya paagi kung kanusya siya maka-timing aron panaon sa nagkalain-lain nga mga paagi. Pero dili ta basta-basta maigo ni anang iyang mga pana kung naatay pagtuo diha sa Ginoo. Una, kitang mga Kristohanon kinahanglan batunan nato ug huptan nato kanunay kanang atong pagtuo diha sa Ginoo. Bersikulo 17 katapusan ingon siya, o ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa Espiritu, ingon nga espada. Ikalo nato ang kaluwasan. Ingon nga mga magtotoo, ang pagtuo
magtuo mao atong helmet sa atong ulo. Og ang pulong sa Ginoo mao ang espada nga gihatag kanato sa Espiritu sa Dios. Subote pasabot kini nga mga hinagiban mauni ang gisangkap sa Ginoo sa iyang mga magtutuo. O kung nataani nga mga hinagiban, gyud ta basta-basta atakihon sa yawa. Una ang Kristohanon dili ang mahadlok og yawa. Kita nga Kristohanon ngilngig lang makadungog tag yawa. Para sa ako kanang makadungog bitaw ko og kanang magsigirat pang yawa aram kang ngilngig. Nya naman tungod kay lahi na ang atong espiritu. Dili na ang yawa ang nagkontrol sa ato. Pero kung yawa pang nagkontrol sa ato, i-enjoy nato ng pulong yawa. Nanawaragot sa mga taong walay Ginoo, dili sila malipay kung di makalitok og yawa. Tanan mga pagpamalikas, dili sila malipay kung di makalitok ana. Pero kita nga mga magtutuo, ngilngig sa tanang ngilngig kanang makadungog ta ana nga mga inistoryahan. Mao na ilhanan na ang naa sa atong kasing-kasing dili ang yawa kundi dili ang Ginoo. Ana kini nga mga hinagiban nga giingon sa Ginoo isulob nato na. Kay once nga isulob nato na ang yawa, dili na siya makaatraka sa ato ang mga magtutuo. Makaigsuunan ko, kanunay nato pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Kini nga mga mensahe nga iya gipabati kanato karon. Dili ni aksidente nga atong nadungog. Mao ni ang plano sa Ginoo nga iyang ipabati kanato kini nga mga pulong. Nganuman, tungod kay ang pulong sa Ginoo nagaingon, musanay ang buhat sa kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan, panang magpadayon hangtod sa katapusan mao'y maluwas. Musugot ka sa dili, nag-anam og kadautan ng atong panahon. Ug ang pag-anam og kadautan sa kalibutan, mao ni ang hinungdan nga ang daghang mga Kristohanon mubugnaw ang ilang gugma. Kinsa man ang makapadayon hangtod sa katapusan, kadtong mga tao nga nag-upot kanunay og hinagiban gikan sa Ginoo. Kay kung wala ka ani nga hinagiban, atakihon ka sa kaaway. Di bang ka atakihon ana kung nakita niya nga intaka? Nawaragod ng mga tulisan dili man na mosulod og establishmento kung kita niya nga sakto og security. Pero pag wala gani, pagkadali lang. Inanapot ang yawa mga kaigsunan. Mangita siya timing, kano sa kanya matimingan. Munang kinahanglan ta kanunay sulod ning mga hinagiban nga iya sa Dios. Aron nga digyod siya makalugar, kay kanunay man ta intak o ginagiban sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong nadungog. Nga akong mga pag-ampo nga kini nga mga mensahe magpabili ng tangbuhi diha sa atong mga kinabuhi. Mga kaigsunan, kanunay hopti ang hinagiban gikan sa Ginoo. Atong duolon ang Ginoo sa mga pag-ampo. Gamahanan og dalaygon nga Dios, salamat Ginoo sa imong mga pulong. Nga nagapahinumdum ka namo, kanunay namo isulob ang mga hinagiban ni mong gihatag ka namo, aron nga makasukol kami batok sa tanang pagpanglimbong sa yawa. Tabangi kami Ginoo kanunay. Himuha kami kanunay Ginoong Dios nga alerto. Himuha kami Ginoong Dios nga lig-on kanunay o Dios aron ang among kaaway dili gyud siya makahigayon sa pag-atake kanamo tungod kay kanunay miintak Ginoo sa imong hinigiban nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios, tanan imong pagabuhaton. Silyuhi Ginoo ang imong mga pulong dinhi sa among mga kasing-kasing. Aron kini kanunay buhi, ma-refresh dinhi sa among mga pangunahon kasing-kasing ang imong mga mensahe. Dalaygon ka sulay katapusan, among gihalad gitugyan diha kanimo nga among mga pagpasalamat sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.